Duha ka managlahing grass fire ang miigo sa managlahing dapit sa Subo kagahapon. Kini nahitabo subay sa pagdeklarar sa pag-asa sa pagsugod sa El Nino. Ang unang grass fire nahitabo alauna 12 sa hapon duol sa San Pedro Calangsod Shrine sa South Road Properties. Samtang pipila ka minutos lang human sa insidente, laing grass fire na sab ang nahitabo sa usa ka subdivision sa Barangay Guadalupe. Wala ra hinuin naangol sa duha ka mga sunog ug napangura sabdayon ang kayo. Kauban nato karon si Pag-asa Mactan weather forecaster Alfredo Kiblat. Sir, unsay pwede natong eksplanasyon aning grass fire? Base sa atong observation diri sa Pag-asa, ma-relate nato ni ang atong air is dry na kayo. Kaya ang atong observation nato diri sa ato ang synoptic stations and including our kaning upper air level nga observation natin, maba ang iyahang humidity. Ang humidity mangod, ang meaning ana is the water content of the air. Pag gamay ra ng tubig diha, ang water content niya dry kay na air, dali kay na mo mainit ang atong temperatura ug dali kay na mo ignite og sunog kaning mga grass fire. Di ba sa kuan sa SRP ba na open area na da, init kayo nya, bantang kayo sa adlaw, continuous exposure pag yun, unya ang atong air is dry na kayo, lumaba atong humidity, so gamay lang gani bisag upo sigarilyo ana mo ignite din na. Sir, unsay atong ikatambag sa katawhan nunot aning pagsugod sa El Nino? Okay, sa katawhan, ang atong likay gid ani sining mapiktuan ta sining kainiton sa atong environment. Now, too much exposure sa sun continuously, makakause yun ng skin diseases, health problems, di ba? So, summer ba, padunang summer, ganahan kitang maligo og dagat. Now, according to the DOH, nakadungog ko ana, 20 minutes exposure continuous sa sun, nakababad ka sa sun, can cause you skin diseases. Now, beyond 20 minutes, i-expose sa sun directly, makakause ng skin cancer. Now, ang temperatura sa Pilipinas, magsugod ng taas from 9 a.m. Magsugod na nagtaas. Yung diurnal variation niya, umabot ang iyang kinatasan na temperatura between 2 to 3 p.m. So, during this 9 to 2 to 3 p.m., ayaw og expose imong kugalingon continuously underneath the sun. Or, sa panahon nga init yung kayo, kung di magka-importante ang lakaw, puyo ka sa balay or any shelter. Daghang salamat, Sir Al Kiblat, gikan sa Pag-asa Mactan alang sa dugang kasayuran.